ang mga choreographer mialma sa pamahayag ni Bari 4 nga hunungon ang Pasigarbo kung siya ang mudaog pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Ang pangutana kung makadaog ka siya aning iyang gibuhian nga pamahayag nga murag daghan man ang wala makauyon sa iyang giistorya at tubangan sa mga sakop sa media. Murag nakalimot si Pamela Bari 4 nga kandidato siya pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Apan sa iyang gisulti nga hunungon niya ang Pasigarbo sa Sugbo, daghan ang wala makauyon niini nga mga butante, mga kabombo. Kinsa may adviser aning Bari 4? Dili pa man siya politiko paminawon sa iyang tubag sa mga pangutana sa mga sakop sa media. Sa sunod ma'am, huna-hunaa og maayo kung wala bay na agrabyado sa imong gisulti. Kay mag-gobernador biya ka, makuhaan imong boto ana. Ang Cebu Choreographers Association mialma sa nahimong pamahayag ni Cebu gubernatorial candidate Pamela Bari 4. May labot na sa pagpahunong sa Pasigarbo sa Sugbo o Suroy-Suroy sa Sugbo kung siya maoy makadaog pagka-gobernador. Matod pa ni Bari 4 nga nagkalas-kalas lang kini sa pundo sa kagamhanan, usik-usik lang kunos kwarta. Og ingon man, naghatag og kahasol sa mga residente sa tibuok lalawigan sa Sugbo, mga kabombo. Ang Pasigarbo sa Sugbo, dinhi magtigi kung kinsay pinakanindot mo pasundayag sa ilang festival gikan sa nalain nga mga kalungsuran. Dinhi ilang ipasigarbo kung unsay mga hiyas, mga kultura, mga tradisyon ug uban pa sa ilang lungsod. Ila kining ipasundayag atol sa Pasigarbo sa Sugbo. Butang nga nakahatag usab kini og atraksyon sa lalawigan sa Sugbo. Tungod din at least dunay buhay-buhay ang mga choreographer. Naapoy income ang tigtahi sa mga costume, sa mga bata o mga dancers, nga naasay income ang mga membro sa drum and bugle corps, mga kabombo. Kung undangon ang Pasigarbo sa Sugbo, mawad-an ni sila og racket o sideline. Unya mga botante biya ni sila sa province of Cebu. Unya, sa Suroy-Suroy sa Sugbo, dinhi nato na-discover ang mga tourist destination. Gikan sa lalain nga mga kalungsuran, nga sakop sa lalawigan sa Sugbo, na-promote og maayo ang atong turismo. Hinungdan, nga buhi kayo ang ekonomiya sa province of Cebu. Tungod kay gi-showcase ni Governor Gwen Garcia ang mga tourist destination. Pinaagi sa Suroy-Suroy sa Sugbo, mga kabombo. Sa sunod ma'am, Pamela Bari 4, patudlo daan unsaon pagtubag kay kandidato biya ka. Lupigon ka ni Governor Gwen Garcia kung unsaon pagtubag ang mga pangutana sa mga sakop sa media. Pero mangutana kuno ninyo, mga Sugbuanon, nakamugna bagkahasol ang Pasigarbo sa Sugbo? Nakamugna bagkahasol ang Suroy-Suroy sa Sugbo? Kay matod pang Pamela Bari 4, nag-usik-usik sa kwarta sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug nakahatag og kahasol kuno ngadtos mga Subuanon.